Hi, hello mga kabisaya. Maayong adlaw sa tanan. So salamat kayo sa makanunayon niyo pagsubaybay sa akong mga upload. Ubanin ko ninyo sa pagpaminaw sa maong mga drama. What the style? So salamat kayo sa makanunayon ninyo nga pagsubaybay. Kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog subscribe ug click po sa notification bell. So, dili na nato dugayon, nato nang isunod ang maong drama. Ubanin ko ninyo sa pagpaminaw, What the Style. Let's go. Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita ang laki pag imong kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the Style? Ako si Juliet, ginaingon, gibasulan ko na ang tanan nga nahimo kong sa. Apan kay gipili man nimo nga dili nakita ang mag-uban hangtod sa kahangturan, dawaton ko na lang ang tanan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ma! Ganito panpig, gutom kayo! Oo, sige, pabot ako din nak ha. Magpalit kog pan sa gawas. Apilan sa nakog soft drinks. Dinhi lang ka ha. Okay, ma! Nauna sa magkuy. Human ko nakaligo. Muraman og nilihok ang akong gana sa sex. Karong gabi para ba tumauli si Litong da. Ay, agwantahon ko na lang ni. Abot sa kumbana, magtagbaw ko kay lami. Agad, Hala. Kana nangihi sa kilid sa punuan sa saging. Hala, si Jonas. Wow. Kagahi sa iya. Nakura ba niya taas? Sigbalik. Hala mo nagpangihi ay. Hala man na. Giuyog-uyog. Hala. Gitago niya og balik siyang brief. Human naman ni. Nilakaw gyud. Sa mutulihok akong gana sa sex. Bisag human na ni. Hanggang Jonas. Gahi atoy. Lawi ka atoy. Mas Juliet. Natuot nga siya nga. Wa ako kabantay niya nga. Pwerte niyang tutok sa kuwa nga. Nihis kilid puno sa akin. Tabiag ng Juliet ay. Isa may anak na pero pigo pa mangyang angay. Kaya no? Lamiak ng Juliet ay. Lamiak ng Jerjero ng bayana. Ay, gabi na. Karong taon-taon na. Maabot ang akong banang nga si Litong. Lami ka na ba yung Jerjer? Nagilok ako. Day, Juliet! Ay, salamat. Niara ko, Day! Linagin akong bana. Ready na ka, Day? Yes! Dali na, dong! Niara ko sa taas, dong! Kadiyot kay manaog ko sugaton ta ka! Kini, majarjara na gid ko ini ron. Kay ni anagid ang akong bana. Lamian na gid, lamian na gid kay ikaw no kahi. Timing sa gabak ko kong liko. Wa pa ko makaihi. Balik na sad. Patilapan ko ning maayo sa akong bana. Akong ubos, inigilo kong maayo. Mo ba? Humana day gatul. Katul. Humana day kaon nga itong anak. Oy, dong. Ako pa kumukaon kay gihuwata ka. Ay.
ikaw ang gusto na kong kanon. Mo ni, katol. Bago kong ligo. Ay, Wa samot pa ka ko magkaihi. Balik na sad. Ay, balik. Tanan na, ato ta kwarto Ha? na. Nanghilap ug maayo Pag-iisa mo na di Unya balik. na. Pero day, kaniday, medyo luya ra ba ko roda, ipit ko alika. Medyo luya ning ako aday. Ibaw biya ka sa ako ang trabaho nga. Pakusog kayo. Kapoy kay ako lawas. Abi na tiko ko ning ako aron day. Ako ray mo paparug ana. Ha? Dali na, kay lami na kaayo. Kana day. Kasakitan baba na nako eh. Ha? Sige sa ako git-git ni mo hagit ni mo tulid. Kapoy na kaayo. Hala. Ako na tilapi be. Dili Basta kani. Kani patuski ko dali. Tilapi mo ay. Kalami Kalami. Lito. Kini lamit din ayo. Mau pa ba? Sa Jonas? Ganang ka Juliet sa awang belitong. Oh, ba yan? Lami atong jijiro bayanay. Klaro kayo nga kuwang sa skalipay sa imbana. Kuwang yun. Sabi ni mo ba, Jonas? Kana ba si Litong ba? Migong yun may anak. Mabitang bahay among tawag kana. Ayun na. Migo kami anak. Tagsal ka na mo. Kahi iya ha bay? Ay, haggo kina sa trabaho. Muna. Mga biran ko na si Juliet. Pay mo. Biran ko gina. Ha? Kaya ka siguro ko. Nga madagi na akong bayana. Magpadirjig na siya ako. Bay Jonas. Hindi ko mo relasyon eh. Ha? Udir-dir ako. Siya asawa. Labi ang dagan ano. Kadua o kato na ko dir-dir. Nawanya. Bay Jonas. Unsa? Ula kiday Celine. Naibaw di si Jonas nga pirming mag-overtime ang akong banas trabaho. Ni-chat man siya nako nga muadto ko siya sa amo ron. Hala, anya, misugat ka day? Uyo, kabuutan na na imong bana, anya magbinuang ka. Tagsar man sa mo gahi ang iya day good. Ha? Mumtilaw kog lain kay gimingaw na kay kog gahi. Day, Juliet. Unsa? Hoy, Celine. Ayog butang-butangig bating istorya nga ako asawa. Dili sa makahimo og buhat ana. Kanay mo gisulti na ako karon. Aron mo tuog no, biya og sayo dihas imong gitrabahoan. Aron masakpan nimo imong asawa nga patungan og laing laki. Sige na, bye na. Okay, dagan pa kong trabaho nun dre. Bye, Celine. Pero, yun na. Tinuod ba kato yung gisulti? Manangin ko sa mong labaw eh. Mo-out ko karong hapon. Aron makaabot ko sa amo sa sayong gabi eh. Jonas, ilata din sa amo lain ka ayo. Ani kita magbuhat og sa din ni. Daliun na ko na to. Dali. Ayaw din ni. Ayaw din ni. Tana sa among kwarto. Kay basit mo sa kang amo anak ka nagduwa sa gawas. Tana sa among kwarto. Kamusta pa ni Dave? Alam ni anak Jonas. Buwan sa ako imong pipa. Jonas! Awan ako Agay! Mga hayop! Uy! Mga demonyo! Ano mo na? Uy! Kalang gilay! Doon pa sa ilo. Balik, animal! Doon gusto ka magkumutila ugahi kaya ang imong luyat man. Salamat tayo, Selena, kay gisugot ko nimo. Ikaw ang ipulin ako sa akong asawa nga maluibon. Ako ang matod kinagmahal ni mo ditong. Oh. Wa mahikok man ni mo imong asawa. Ang iyahan no, lawas no nakit nga kalipay ang iyang giapas. Gipalayas na ako siya sa mong bayo eh. O ikaw na akong dadon sa amo. Di ay? Oh, ikaw na. Salamat, Litong. Dali, ato ta sa amo. Litong? Sige. Litong. Ah. Dong, Litong, yan imong asawa. Dong itong. Gipasulan ko lang tanan akong sa na himo. Pasaylo ako, dili ta magbuwag. Litong, please. Juliet. Oh. Ayaw na lang kung ipamugos ang imong kaugalingon ni Litong. Hugaw ka na nga pagkaasawa. Dili ka na angay niya. Kung mabalik mo ta, wa lang giyapoy kalinaw ang atong pagpuyo. Ug ako, wa na ko'y kalipay uban nimo. Tungod kay patay nang akong gugma nimo. Usa pa silo ako. Di na ako makigbalik pa nimo. Ug si Celine, siya na nga akong ipuli sa imong dapit. Dong. Kay si Celine, siya ang tinuod nga nahigugman ako. Usa ayaw na pakita na ko.
palayo na sa kong kinabuhi. Litong! Wa na gid makigbalik pa nako ang akong bana. Mga nibiya na lang ko sa iyang kinabuhi. Igo na lang ko sa paghandom sa matamis na mong kagahapon nga puno sa gugma o kalipay. Igo na lang ko sa paghandom sa tanan. Bago magkasama ang kaagi ni Juliet, dinining tulumanon. What's the style? Igo na lang sa paghandom style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.